Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginomanaa kininyo. Manausap kayo. Mga igsuon maghinulso kita sa ato mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Ato yasab nga apil sa ato mga pag-ampo sa ulog ning santos nga misa kining musnod nga mga katuyuan. Pangamuyo for the protection of the family of Mr. and Mrs. Gilbert and Arlene Bungkalis. Alang sa mga igsunato nga nakaroon sa kahimtang sa balatian na nagligat sa tag-sa-tag sa nila ka mga igdaanan nga ang tatagan sila sa Ginoo sa kahupayan o kayuhan sa ilang mga balatian. Alang sa magkalag nila ni Panpila, Edwin, Robert, Clemente, Teofila, Sopronio, Lucia, Paul, Constancia, sa iyang ikanapulog doha ka death anniversary, Nicolas, Sopronio, Rosario, Galo, Bonifacia, Berardo, Escolastico, Filotia, Edgardo, Jaime, Carlito, Rolando, Epipanio, o sa taramay kalag sa purgatorio. Ikaw nga gipadalaron pag-ayo sa mga may sulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga miyanir pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, naghati ikaw bag-ong kinabuhi sa kalibutan, pinagi sa imo mga sakramento. Itugot ngang imong simbahan, magtubuon ta nining imong kinabuhi o magpadayon sa pagdawat sa mga panabang dinhi sa yuta. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, gabuhi ug hari ban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, kay mabuhat na ako bag-ong langit o bag-ong yuta, dili na hinumduman ang nangagi, busa, paglipay pag-ayo hangtod sa hangtod, tungod sa akong gibuhat. Kay himuon kong malipayon ang katawhan sa Jerusalem, magmalipayon ako tungod sa Jerusalem o magsadya ako tungod sa akong katawhan. Dili na madumong diha niini ang dangoy o mga bako o mga tuaw sa pagpakitabang. Ang kabataan dili na mamatay nga masusuka ug ang tigulang matigulang kayo pag-ayo una kasiyang mamatay. Kaya ang mamatay sa panuigon nga usa ka gatos, isipon nga batan-on. Ug kon ang tao dili moabot sa panuigon nga usa ka gatos, isipon siya nga gisimutan sa Ginoo. Maghimo sila mga balay ug sila'y magpuyo niini. Magtanom sila mga paras o sila usab ang mapahimulos sa bunga niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas. Daygon ko ikaw, o Ginoo, kay imo man ako nga giluwas.
Ibayaw ko ikaw, o Ginoo, kay imo ako gigapos pag-ayo, ug wala ka motugod, ngang akong mga kaaway maglipay bahin kanako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kalilagman sa kalibutan. Gilingkawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahirapan. Dahil ko ikaw, O Ginoo, kay imo man akong nag-iwas. Daiga ang Ginoo, kamo matinumanon kaniya, o pasalamati ang iyang balaan nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makaliyot lamang, apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok kinabuhi. Sa gabi musulod ang paghilak, apan sa kaadlawon ang pagsadya. Dahil ko ikaw, Ginoo, kay imo man akong nag-iwas. Pamati, o Ginoo, o kaluy ako. O Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Gibalhin mo ang akong pagbangutan ngadto sa pagsayaw. O Ginoo, akong Dios, hangtod sa kahangturan, pasalamatan ko ikaw. Dahil ko ikaw, O Ginoo, kay imo man akong nag-iwas. Ay Ginoo manaa kaninyo. Maanausap kami. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaan ikaw, O Ginoo. Tapos sa duha ka adlaw miadto si Jesus sa Galilea, kay siya mingon man ang propeta dili tinahod sa iyang kaugalingong lungsod. Sa pag-abot niya sa Galilea, ginawat siya sa mga Galileanhon, kay sila nahiadto man sa Jerusalem sa pangilin sa pagsaylo, ug nakakita sila sa tanan nga iyang nabuhat didto. Busa mibalik si Jesus sa Cana sa Galilea, din ang tubig iyang gihimong bino. Og dito may usa ka opisyal sa kagamhanan, kansang anak nga lalaki na sakit dito sa Capernaum. Sa pagkanog niya nga sa Jesus niabot sa Galilea gikan sa Judea, miadto siya kay Jesus ug mihangyo kaniya sa pag-anto sa Capernaum aron ayuhon ang iyang anak nga himatyon. Sa Jesus mingon kaniya, wala gayud kaninyo'y motuo kanako gawas kon makakita kamog mga milagro. Sir, ang opisyal mitubag, kuyog kanako sa dili pa mamatay ang akong anak. Sa Jesus mitubag kaniya, lakaw na ang imong anak, naayo na. Mituang tao sa gisulti ni Jesus ug mipauli siya. Samtang nagpaingon siya sa iyang balay, gitagbo siya sa iyang mga sulugoon o gibalitaan nga naayo na ang iyang anak. Unya iyang ipangutana sila unsang orasan naayo ang iyang anak. Og sila mitubag, gahapon sa launa, giwasan siya sa ilanat. Unya nahinumdum ang amahan nga mokad tong orasa nga gisultihan siya ni Jesus nga naayo na ang iyang anak. Busa mituo siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay. Mao kini ikaduhang milagro nga gihimo ni Jesus sa iyang pag-abot sa Galilea gikan sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo.
Sa dakong pagsalig ato karong pangayoon sa Dios, ngaya kitang tabangan sa tanan itong mga panginahanglan niya sa atong paingon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa atong Sangkupapa, mga obispo o kaparian, nga sa kanunay iyahan unta sila sa dahog sa Espiritu Santo, aron mulahutay sila sa ilang pag-alagad sa katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga ilang utanghuktan ang hiyas sa pagkamaalagaron ngadto sa tanang katawhan pinasubay sa hustisya, kalinaw ug gugma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga nag-antos sa sakit, nga lig-unon unta sila sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga babayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa atong mga igsuong mihalina, nga ilan ang pangadawat ang ganti, nga gitagana sa Dios alang kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, masaligon ug malaumon kami nga imong dunggon ng among mga pangiliya nga ang gihalat nga na kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-aampo ka mo ron ang ako ganyong sakripisyo, dawato nung ta sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Dawato nung ta sa Ginoo ang sakripisyo, ikan sa inyong kamot, alam sa pagkain pagmaya siya ang alam, alam sa kapapasalanan at sa tibok ng santos na simbahan. Hitugot Ginoo nga magbamungahon unta ang among gihanad kanimo. Tapos kami kahingluis sa kahugawang kalibutanon, mabagon ta kami sa mga makapatubo sa kinabuhing langit nun. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausap kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug makaron. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay pinagis pagbansay sa mga bulaton sa Kwaresma, nagabadlo ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among magkasing-kasing anak kanimo, ug naghatag kanamo sa kasug ug kanti pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinay kaniya nagadayeng sa among kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa inyo sa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa mga himaya, duyog sa languay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, punang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kintasan.
Daingon na ningani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyog paan ug mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ining ngadto sa iya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa sawang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ining adto sa iya mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo, o sa tanang mga pari. Inumdumi sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, nada silang tanan sa pagsunong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, haamoy ikaw nga daykon ug haamoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinagi kaniyaban kaniyag diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga mahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita samahan natong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan na among gina sa mga langit, pagdaig ko ni imong ngalan, mabot ka na among imong ingarian, matuman ni imong pagbuot, dini sa iyo tamingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay, inanual luasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo,
among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahanturan. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imo mga apostol, sang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanausab kanina. Ato ipakita ang atong paginigsunay. Nagdait manaa kaninyo. Kordero sa Diyos ang gawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyin kami. Kordero sa Diyos, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyin kami. Kordero sa Diyos, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kanila. Kini mao ang kordero sa Diyos, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ng gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo di ako ngay kalawat kanimo, may maunong lamang ug mamaayo. Pag-ampong alang sa usakat espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ko nga ikaw, anaa sa laming balaan sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat, diha sa paaging sakramental, umarikat sa akong kasing-kasing, sa paaging espiritual. Hangtod ko ikaw, sa mag-ania ka uban ka nato.
ug hingpit kong giniusa ang akong kaugalingon nganha kanina. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, magdasig unta sa among kinabuhi ang imo mga sakramento, diya sa pagbago kanamo sa kasantos, ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Kini among kipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Naasab ka. Manalangin kaninyang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikahalad ang Santos nga Misa, itong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.